August 29, 2023. Martes. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ayaw kahadlok, sugin mi sila sa tanang gisugo ko kinimo. Ayaw sila kahadloki, aron dili ko ikaw hadlokon. Og labaw pa niini, inig atubang mo kaniya. Pamati, Jeremias. Ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan, makigbatok kanimo. Apan karong adlaw, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi, ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan ug panalipdan kuman ikaw. Ako, ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo, nagadangop ako. Ayaw kayod itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong, luwasa ako, ug palingkawasa ako. Ipaabog ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako. Mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan. Pagpakahimog akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo, ang akong gisaligan. O Diyos, sukad sa akong kabatanon, kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatao, gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong, adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. O Diyos, gitudluan mo ako, sukad sa akong kabatanon, ug hangtod karon, nagasangyaw ako sa imong katingalahang nga mga buhat. Mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos o nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias na iyang gipangasawa. Bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsoon. Kay si Juan gud nagpunay magsulti kang Herodes. Dili matarong nga magigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini, nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini, kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan, kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan na tawo. Busa, iya siyang gipanalipdan.
Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna inig kabati niya sa tanang nga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon na gayud si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlong natawhan ni Herodes. Niadtong higayuna, nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluan, og ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, "Unsay may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisig unsay imong pangayoon." Nakasaad pa gani siya sa uban ang pagpahnumpa nga nagingon, "Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon, bisan pag ang katunga sa akong gingharian." Busa, migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, "Unsa may akong pangayoon?" Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, "Ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado." Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha, nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya, gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita. Ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan, mahitungod niini, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigon ikaw, O Kristo. Mga pag-ampo sa katawhan. Sayod sa atong misyon sa pagka-propeta, mag-ampo kita ngadto sa atong amahan nga magmakanunayon kita sa atong bukasyon. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan maisugong mutuman sa iyang propetanhong misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, sa walay kukahadlok o pag-uyon-uyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangalagad sa gobyerno makabaton og konsensya nga binasi sa personal nga kaligdong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong katilingban mubarog og musultig hustisya og tawhanong dignidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi dili makapaluya kanato. Hinuon ang atong pagtuo mutubo ug mulambo tungod niini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Theopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang pagwali ug ang panig-ingnan ni San Juan magdasig kanila nga nagpuyo diha sa landong sa kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom nga Dios, gipanalanginan mo kami sa pagwali ug sa panig-ingnan ni San Juan. Dungga ang among mga pag-ampo, kay kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.